Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagabalaan namo ang imong ngalan, paanhiya ang imong kingharian, pagabuhaton unta namo ang imong kabubud-on dinhi sa yuta mayngon man ngadto sa langit. O hatagi kami karon sa pagkaon namo sa matag adlaw, o pasayloa kami sa among mga utang, maingon nga kami nakapasaylo man sa mga nagkautang diha kanamo. O ayaw kami itugyan ngadto sa mga panulay, hinunoa ilikay mo kami gikan sa mga kadautan, kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Bathala ala Ja Yavasua Yahweh Adonai Elohim Yeshua Apo Asug Apo Bagulang Apo Gumulang Apo Uha Apo Uha Apo Uha Apo Aha God Lord Havang Diyos Jesus Christ Señor Jesus Emmanuel Santo Papa Menestro Paulino Onggoy Z Agapay Yavasua Yeshua Elohim sa ngalan sa Amahan, sa Inahan, sa Anak, sa Diyos, sa Balaang Espiritu Santo. Amen. Okay, Luzon, Visayas ug Mindanao. Maayong gabi ka natong tanan. Dalaygon kay si Jehovah nga Dios nining takna karon dapit sa kagabion, pinaagi si ihang bugtong anak Senyor Jesus Manuel, kansang bag-ong ngalan halangdong Santo Papa Menestro Paulino Ongkoy Z Agapay. Panggobyerno sa Dios nagsugod na sa pagmando nga ang katuyuan niini mo ang kalinaw kahusay or God's government begins its rule. Unang Korinto 14:33 kay ang Dios dili Dios sa kasamok kundi sa kalinaw ug kahusay. Mga kaigsuonan, ato unang itunol ang atong pagpangumusta ug pagtimpaya sa atong mga kaigsuonan sa gawas. Kay Eileen Sinoy, Saudi Arabia, Mina Balawag sa New York, Nieves Aro sa Poland, Mercy Anyag sa Florida, USA, sa Teresita Roda sa Canada, ug Sister Eva Agapay sa Bahrain. Magandang gabi po sa inyong lahat yan. Kumusta na po kayo? Ingat po kayo lagi. Then, sa mga kapatid po natin dyan sa Luzon, kay Brad Maslari Agapay and Family, Sami Agapay and Family, magandang gabi po sa inyo dyan. And also, to Emily Hepetulan and Giovanni Espinosa, good evening to you there. Sa pamilyang Manao, Garay, Gambana, Gumantaw, Baco, Montemar, Mugawa, Mente, Cubar, Abordo, Arumbo, Ampad, Ansali, at saka sa pamilyang Agapay lahat, magandang gabi po sa inyo dyan. Unya, ato usab nga itunol ang atong pagpangumusta ug pagtimbaya diha sa Negros Siaton sa atong mga kaigsuonan diha nga duna tay mga listeners og mga texters diha, viewers nato ug followers sa mga Kabusog family, Mahiho Valdelovar, Zamora Espinosa, Radones family and Valiente family, maayong pagpaminaw ninyo dinha. Nya sa mga staff ning makusog nato nga buhatan RPN DXKD, sa atong station manager Ma'am Liza Bautista, sa atong master control Box Bukayaw ug kauban sa buhat Dodds Dunyo, mayong pagpiminaw usab ninyo diha. Nya mga kaigsunan, duna usab tay listeners diha sa Luok Istaka sa mga Rosiana family. Magandang gabi po sa inyong lahat diyan. Sa Torno sa mga Agapay family og sa Santa Filomena sa Elio family, maayong pagpaminaw usab ninyo diha. Mayong gabi kaninyo. Sa mga naka-tune in sa ilahang radyo, 10:53 AM band, sa mga nag-monitor nato sa internet, live ta sa Facebook ug sa YouTube, i-type lang ug i-click ang RPN DXKD Dipolog City. Unya mga kaigsuonan, alang sa wala pay kasayuran nga duna usab tay gihimo nga programa sa lain-lain nga lugar, adto ta sa Calamba, Misamis Occidental 98.6 DXMN FM sa dial sa inyong mga radyo. Alas 11 hangtod alas 12 na every Sunday mga kaigsuonan, duna usab na sila padula ang ginahimo. Kadtong wala makaapas sa cellphone number sa niagi 0912-287-5133 mo nay pwede ninyo mateksan aron makaapil pod usab mo sa ilahang ginagmay nga papremyo. Unya, ang anchor host niya na mao si Brad Charlie Kabatuan. Then sa Ipil Sibugay Sambuanga del Sur 103.1 FM sa dial sa inyong mga radyo every Sunday lang gihapon na 1 to 2 o'clock every Sunday. Doon na usab gihapon na sila padula nga ginahimo mga kaigsunan. Unya, ang anchor host niya na mao si Junior Suposo. Then sa RMN DXDR naka-hook up kini sa DYRB Cebu o sa DXPR Pagadian. Unya, ang cellphone nga pwede ninyo mateksan o gusto mo maapil sa ilang padula 0950-8548-185. Unya, ang anchor host niya na mao si Brad Ray Umbang.
Doon na sila jackpot price nga ginahimo every Sunday, usa lang ka tawo ang pwede mo daog, worth of 1,000 pesos mga kaigsuunan. Paunhanay lang na sa pagtubag unya ang ilahang tinag 500, 5 ka persona ang pwede makadaog. Nya mga kaigsuunan, sa ngalan na lang sa kinatibok ang puwersa sa ang pinili nga nasod giluwas ug ipahiuli sa inyong makanunayon nga pagsuporta sa atong programa panggobyerno sa Dios nagsugod na sa pagmando kaninyong tanan kanatong tanan sa atong inahan sa iglesia Mamaliling Agapay. Maayong gabi kaninyong tanan. Nya sa mga apil sa atong padula at atong hinumduman nga kompletong address, kompletong nga ngalan, kompletong nga tubag, ang ID nga inyong ngalan nga inyong gamiton diri kinahanglan mao po'y ngalan sa inyong ID nga pwede maka-claim sa inyohang pwede nga madagan. Okay, mga igsoon, pangutana, kung dunay mga pangutana mahitungod sa among mensahero, andam tagana ang atong magwawali mo tubag niya na. I-drop lang ninyo or i-care off dire sa programa ang pinili nga nasod giluwas ug ipahiuli. Ihatag na to ang atong unang magwawali, Brad Baldomero Rubia, imuha na ning panahon. Okay, daghang salamat Sister Lone. Bueno sa dili pa ta mo padayon sa unahan aron sa paghisgot sa mga pulong sa Ginoo. Ari una ta sa pagpangayog katahuran sa bugtong nga buhay nga Dios, amahan nga Dios, yang bugtong anak si Ginoong Hesus Emmanuel. Siyang bagong ngalan si Ministro Santo Papa Paulino Agapay. Usab ato'y paabot ang atong pagpanimbaya sa atong mga suking tigpaminaw. Salamat sa makanunayon ninyong pagpaminaw sa among programa. Buhay galag son arita sa maong topiko nga ang panggoberno sa Dios. Nagsugod sa pagmando ang katuyuan nini alang sa kalinaw o kahusay. Kang unang Korinto 14:33 kay ang atong Dios dili Dios sa kasamok, kundili Dios sa kalinaw nga ingon nga mo'y lagda sa tanang iglesia. Busay iskutan nato higalag gisuon karon kining mahitungod sa kalinaw o kahusay sa atong nasod karon. Kining mahitungod sa kalinaw sa atong pagpuyo higalag gisuon no. Adunay 45,000 ka dominasyon karon nga mitumaw o na rehistro sa Security Exchange Commission ug wala ko masipyat. Puro ni sila nagdala og abalaod nga gikan sa Biblia o mga doktrina nga gikan sa Biblia higalag igsoon. Apan gikinahanglan higalag igsoon nga ang matag membro dunay panagsusi sa matuod nga iglesia nga ilang gipasakupan. Kayang sumala pa sa unang Tito o Tito 1 o Tito kapitulo 2 bersikulo 7 nga ang pulong nga nagingon sa tanang butang ipakita ang imong kaugalingon nga panag-ingnan sa mayong binuhatan ug sa imong pagpanudlo ipakita ang kaligdong nga pagkatalahuron. Sa 45,000 ka dominasyon karon higalag igsoon, kinsa man ang inyong matudlo nga kapanag-ingnan sa maayong mga butang o makita nato ang pagpanudlo nga adunay kaligdong ug pagka matinuoron. Daghang mga iglesia karon nga moangkon nga daw sila mo ikamatuoran, sila mo itinuod nga matuod nga iglesia. Gigamit nila ang Mateo 16:18 nga ikaw si Pedro sa ibabaw nining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia, bisan ang gahom sa kamatayon dili makabuntog. Sa 45,000 ka dominasyon, kinsa kay nagbuhat sa butang nga kapanag-ingnan? Kinsa kay inyong matudlo nga nakabuhat sa gibuhat ni Kristo? Kay si Kristo panahon siyang kalbaryo kaniadto panahon siyang pagkatawhanon. Iya maghimo ang mga buhat nga gisugo siyang amahan. Nga imong mabasa dito sa San Mateo kapitulo 15 bersikulo 32 nga ingon siya nga tagain niyo sila mga pagkaon kay tulon sila kaadlaw nakiguban kanako. Dili ako buot nga manglakaw sila unya panguyapan nga sa kadalanan. Busa gibuhat ni Kristo. Unya ang Roma kapitulo 15 bersikulo 4 nga ang pulong nga nag-ingon nga kini gisulat kaniadto alang kanato karon aron kita usab makabaton sa dakong maong paglaom. Busa higalag igsoon gikinahanglan ang panagtuki o pagsusi sa kamatuoran kay basin unya nagdahom ta nga ang iglesia nga atong gipasakupan tinuod unya diay sa kapulihay dakong dili tinuod. Kay doon na rabay panultihon nga kana kunong baka kung balik-balik ko nagsulti mahimong tinuod. Unya kun ang tinuod dili nato ipatugmaw, dili nato iwali ang tinuod, dili nato balik-balikon, mahimong matamakan sa kabakak ug mahimong mataguan ang kamatuoran. Busa higalag igsoon nga atong ipatumaw ang kamatuoran. Kay daghang nagangkon unya dili nato makita ang buhat ni Kristo. Kay si Kristo nagbuhat kaniadto sa pag-atiman sa mga karnero.
gikinahanglan usab nga atong makita sa atong mga pangulo. Kay si Kristo sa Juan Kapitulo 10, versikulo 14, mingon siya nga, ako ang maayo nga magbalante sa mga karnero, ako nakaila sa mga ako, o ang mga ako nakaila kanako, unsay pagkamayo ni Kristo, ang pagka muatiman sa iyang mga karnero. Ingon siya sa Juan Kapitulo 10, versikulo 12, insya ako magtagana sa akong kalag alang sa mga karnero. Sa atong kapanahonan karon kay doon na may 45,000 kadominasyon nga mitumaw. Kinsa may atong matudlo, kinsa may inyong matudlo nga kapareha sa buhat ni Kristo. Siguro wala mo'y matudlo, pero kami doon na may matudlo nga mao ang bagong ngalan sa atong Ginoong Kristo, mao si Ministro Santo Papa Paulinong Kagapay. Busa, abtik mga suking tigpaminaw, kay ingon ra ba ang Mateo Kapitulo 15, versikulo 8 ngadto sa 9. Ang pulong nga nag-ingon nga, kining mga tawhana nagpasidungog kanako, pinagi silang mga ngabil, apan halayo kay kanako ang ilang mga kasing-kasing, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit ilang ang ilang pagpanudlo, ilamang gipanagdoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang og mga tao. Unsa may kalagdaan nga hinimo lamang og mga tao? Kana bang paglipat-lipat sa kamatuoran? Paglimbong sa mga tao. Sa dihang naana nila ang panudlanan, naana nila ang butang sa Dios, dili nila itabang, kay gamito nila ang pulong sa Dios nga mayngon sila ang paggamit sa halad og ikapulo, mao lamang ang makagamit ang mga pastor, ang mga pangulo, ang mga membro dili pwede makagamit. Mao na lipat-lipat. Busa bantayan nato higalag igsoon. Gay ingon ang Tito 1:16. Klaro og tinaw higalag igsoon. Ingon diri ang pulong nga nag-ingon nga sila nagpahayag nga sila nakaila sa Dios, apan gipamakak sila pinaagi sa ilang mga binuhatan, sila dulumtanan, masukihon, dili mapuslan sa bisan unsang maayo nga buluhaton. Basin unya, ikaw karon nga suking tigpaminaw, naapil ka niya ng iglesia. Basin unya, ikaw patay dipinsa sa iglesia nga imong gipasakupan, unya wala siya kalinaw nga gihatag nga kaninyo. Atong pangitaon ang gisgutan sa 1 Corinto 14:33 nga mupalinaw. Dunay kalinaw. Kaingon na ba si Kristo nga 14:6 sawan ngon siya, ako ang dalan, portahan og ang kinabuhi. Sa diha nakasulod na ta sa mong iglesia, doon na ba'y kalinaw? Doon na ba'y kinabuhi at umaangkon diha? Basin niya kagubot o kaguliyang, kabalaka na lang atong mangkon kay sa dihang naghatag ta sa atong mga bulaton. Sa dihang pagwali sa mga pangulo na to, mayngon sila nga, brother, tungod lagi kay maalam sila sa pulong sa Dios. Tungod kay batid sila sa pulong sa Dios. Sa dihang mayngon sila nga, gikinahanglan ang paghatag og halad og ikapulo ngadto sa Dios. Busa nihatag mo. Kay nagdahom-dahom mo nga maunay kamaturan, diay gilipat-lipat mo kay sa dihang nadawat na nila ang butang iya sa Dios, wala man mo tabangi. Munang atong balansiyon jud pag-ayo higalag igsoon kay ang kwarta nga gisgutan sa Biblia kanang Mateo Kapitulo 1 versikulo 22 Mateo Kapitulo 21 versikulo 14 nga pakitay ako kwarta ingon ang Dios, ingon ang mga tinunan niya ay kwarta sa kisa ba nang naong isa kang Cesar. Siya ihatag ang iya ni Cesar o ihatag ang iya sa Dios. Apan unsa may bulhaton sa butang nga iya sa Dios. Mao nay ato ang usisahon higalag igsoon. Dili ni pagpangmuhinta sa ato mga pangulo, pero gikinahanglan nato ang pagsusi. Kay basin unya nagpasakop ta unya ang atong gihatagan sa butang nga iya sa Dios. Ingon sa Tito Kapitulo 2 versikulo 7, basin unya dili ka panangingnan sa tanang maayo nga butang. Basin unya ang gisgutan ni San Pablo sa Roma Kapitulo 16 versikulo 18, kining mga tawhana wala mag-alagad sa atong Ginoong Kristo, kundi nag-alagad silang kaugalingong mga pangibog o giulog-ulogan nila ang mga taong matutuhoon, pinagi silang malipat-lipatong pulong. Kana bang matutuhoon ba? Kana bang ugon sa isulti, hatag dayon. Ugon sa iwali sa pastor o sa mga magbalantay sa mga karnero o sa mga pangulo, mutuo dayon ka. Unya diay ang butang nga ilang nakuptan, wala diay gialagad ya ninyo. Halimbawa, naataron sa private area o private property. Nag-abang ta. Sa dihang gabito na ang yuta nga atong gipuyan, asa naman ta magpuyo? Nga wala naman tay laing kaabangan. Unya, ang atong gipasakupan nga iglesia, perti na kadato. Doon na eskwelahan, doon na mga ospital, doon na
mga dagkong investment sa mga dagkong kumpanya. Unya kita wala ta tagaig pagkabana. Unya kana biyang butang nga iya sa Dios sigalag igsoon, gikinahanglan magtuki ta sa pulong sa Ginoo. Kay kanang butang nga iya sa Dios kalan-uno na sa mga karnero. Dili na kanon lang sa usa ka magbalantay sa mga karnero. Kang Ezekiel kapitulo 34, bersikulo 1 ngadto sa 5, ngin siya alaot kadtong mga magbalantay sa mga karnero nga nagasibsib lamang silang kaugalingon, apan ang nagpasibsib lamang sa mga karnero, apan ang mga karnero wala jud in taon nila pakana. Busa gikinahanglan magmaabtik nga mo to gyud magmaabtik ta sa pagpasakop sa matuod nga iglesia nga gadahom-dahom ta. Kay ingon na ba nga kun ang buta magaguyod og buta, silang duha mga hagbong sa gahong. Sa diha karong ang imong pangulo ingnon tanan nabuta sa kamatuoran tungod kay wala magbuhat sa sugo ug balaod sa Dios. Unya nagpasakop ka diha nahimo po kang buta. Kay usa man itudlo sa buta, ang iya pong pagkabuta gibutaan ka sa kamatuoran. Diyo sa kapagbuta gipahatag ka sa mga buluhaton, unya wala ka tabangi. Sa diha karong nang linding ka. Dayon. Wa kay kabayad. Pag wa kay kabayad, gikasuhan kag istapa sa imo ang gilindingan. Unya, mangayo kag tabang sa imong pangulo, basta unya ditan ka inyong walay kwarta. Higalag igsoon. Busa magbantay-bantay ta. Unya, sa ato pong pagbantay-bantay magtuki ta sa kamatuoran. Kay dunay panagna diha sa Pinadayag kapitulo 18, bersikulo 4 nga klaro og tin-aw nga ingon siya dito, o gadunay tingog nga nadungog ko gikan sa langit nga nag-ingon, gumula ka mo gikan kanila katawan ko, pagpalain ka mo, kay basud usab ka mo makaangkon sila mga silot ug mga hampak. Sa dihang nagpabilin ka diha, unya ka na maong panguluha, wala magbuhat sa kamatuoran, wala magpakitag maayong binuhatan pinagi sa pagpanghatag. Unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 18, pagpakita ka mo maayong binuhatan pinagi sa pagpanghatag, wala nila nagibuhat, basin unya makaangkon ka silang silot ug mga hampak sa ilang pagkahakog ug pagkadalo. Kay ingon ang 1 Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 nga ang mga dalo kuno 13 9 nga to sa 13 nga ang mga dalo kuno dili makasulod sa gingharian sa langit. Naon yan apel man kapag pagkadalo kay nganuman ang kwarta nga iya sa Dios wala man lagi tabang gikurap man niya. Mao ni bantayanan kay kanang butang biya sa Dios ang gisgutan sa 2 Korinto 9:11, kamo pagadatuon sa tanang butang aron usab kamo magpakitag tumang pangkamanggihatagon kay kining grasya nga inyong gidumalahan dili lang kini makahulip sa kawalan sa mga balaan kundi kini makapadagaya sa pagpasalamat ngadto sa Dios. Unsaon ang kwarta sa dihang nadato naka tungod sa butang sa Dios? 1 Korinto 1:5 sa dihang nadato nakatungod sa pulong sa Dios. Unsaon nimo ang kwarta? Itabang nimo sa mga tao. Sama ba sa Biblia? O sama ba sa gisgutan sa Matthew 22:14? Nga ang nao nga iya ni Cesar, ihatag ang iya ni Cesar ug ihatag ang iya sa Dios. Unsa may iya ni Cesar sa panahon kaniadto? Si Cesar usa ka hataganan og buhis. Sa atong kapanahonan karon, kung mopalit og kape, dunay buhis. Mopalit og Bear Brand, dunay buhis. Mopalit bisag unsa dunay buhis. Unya kana bang buhis nga atong gihatag sa gobyerno? Ato ba nang nadawat? Ato ba nang nabati? Ato ba nang nakita? Nakita nato. Dunay mga pantawid program, dunay purpose, dunay mga senior citizen, dunay mga livelihood program, ug unsa pa na mga charity. Daghan ato nakita ang mga programa o tabang sa gobyerno nga kanato. Kay naghatag man ta sa atong tax. Ang pangutana, sa diyang naghatag tag tax sa atong mga pangulo, doon na ba'y pagbalik nato? Gitagaan ba ta? Gidungagan ba ta? Higalag igsoon? Kaingon magud ang Malakias kapitulo 3 bersikulo 10, busa dadaan niyo ang tibok ikapulos akong balay aron adunay pagkaon. Unya sulayin ninyo ako karon di babubuan ko kamo sa mga panalangin nga wala igo ikabutang. Unsa man tong ibubo? Unsa may ihatag sa pangulo kadtong butang sa Dios? Unsaon man nimo pagsulay sa diyang napuno na kasautang, sa diyang kasuhan na kag istapa? Sulayin na nimong pangulo. Basin niya mutago na. Dili kanya tabangan. Higalag igsoon, Juan kapitulo 10 bersikulo 11, sa diyang dulo na kaglobo, basin niya kanay mong pangulo, mukalagiw pagdalagan, kay siya dili man matuod nga magbalantay. Mao na bantayanan nato higalag igsoon, nga sa atong pagpangalagad, maklaro, matinaw, ingon patungo sa kapastor, kikinahanglan ang atong pagpangalagad, klaro pa sa bulang kristal, tinaw pa sa tubig mineral, gikinahanglan, aduna tay kaluwasan, material or spiritual. Mo nay
atong pag-usisa higalag igsoon nga dili mo masakitan kinang ako lang giupindihan ninyo kay mao man ni kamatuoran. Wala na to gitago, wala na mo gililong ninyo ang kamatuoran. Nga gikinahanglan may sakop ta sa matuod nga magbalantay sa mga karnero. Higalag igsoon kay kun dili ta may sakop, sayang ang atong pagpangalagad kay gilimdan ta sa kamatuoran. Wa ta tug-ani sa kamatuoran, gitabunan ang kamatuoran, gitabunan og mga bakak nga mga katarungan. Sa atong kapanhonan karon, kinsa kay makapalinaw? Ato i-challenge po ning mga kining mga pangulo karon kay nahibalo man pugog na sayod kung aduna po nagtig paminaw. Kay doon na magani sila yung mga gipang play sa atong mga programa nga dan atakiyon nila. Muna nagpasalamat ko kay naminaw dahil sila sa atong programa. Doon na po yung mga argue nila or mga komentaryo nga medyo sakit. Salamat gihapon kay nagpaminaw sila. Ang ako pong ikasyuda ninyo, unsa may buhaton sa inyong pangulo aron malinaw ang mga tao, tabangan ba o dinaluan? Higalag igsoon. Kaya nga mo sa among pangulo ang makapalinaw sa tibok kalibutan. Gikinahanglan tabangan ang mga tao. Kanang mga bugoy dia sa mga kali-kali kuning amo pang ministro may gisaligan sa butang iya sa Dios. Unsaon niya na? Kanang mga tawana, tagaan niya nag mga kwarta, tagaan niya nagsweldo binulan, himuon ng misyonaryo. Kanang naa sa tagalasang. Kanang mga tawana nga may kontra gobyerno. Kaya sa may tuyo nga may kontra gobyerno man sila. Tungod sa mga panginahanglanon. Mao na gisgutan sa Santiago kapitulo 2, Santiago 4:1 nga unsa may hinungdan sa mga gubat, sila mo patay ug makigpatay tungod sa mga butang nga ilang gipangandoy. Sila anda mo patay ug magpakamatay. Unsaon man ang mga tawana? Pagkanaog na dire sa syudad. Tagaan nagnegosyo, kumupuyog dagat, tagaan nagpanagat ug mupuyog bukid, tagaag panguma. Tagaag punan sa panginabuhian. Kun mo inyong saligan, si Ministro Santo Papa Paulino Kagapay, pero kung dili, wala tayo mahimo, gamay lang ato matabangan. Busa kay pobre man ang atong Ministro Santo Papa Paulino Kagapay, doon na siya giwali, doon na siya ipawali. Nga dira sa Dipolog, kinsa tong mga tao nga wala na mo'y kapuyan, wala na mo'y katukuran sa inyong balay, doon ay lote nga gipalit ang among ministro, reservation area alang sa tanang tao na diya sa Sikayab. Unong ka hektarya na, papuyan na sa tanang tao. Besa kung sa imong tribo, besa kung sa imong rasa pagkatao, besa kung sa imong reliyon, makapuyo ka diha, libre ang imong pagpuyo, forever ka makapuyo diha, apo sa apo. Kang Buhat kapitulo 4 bersikulo 32 ang tanang butang panagambitan. Buhat 2:44, wala na mingon nga ako ra ning butang kundi ila ang tanan. Ambitan ang tanan. Mao nay katuyuan, mao nay makapahusay. Unsa pa? Kadtong mga tao nga gusto mo eskwela unya dili makapa-eskwela tungod sa tuition nga mahal. Ang ilang mga ginikanan makahimo nalagdawtan usaon man niya magama siya eskwelahan nga maka-eskwela tanan. Ang mga tao nga walay pagsalig sa pag-ampo sa Dios nagkabaton og mga sakit. Di sila motuog spiritual healing. Naatay hospital nga maka-hospital sila nga libre. Mga tao nga gusto mo puyog dawat limpyo nga ingon pa nato nga mga subdivision nga hulog-hulog magama siya og mga housing program nga wa na hulog-hulog papuy-an sa mga tao. Nindot kayo mga programa sa atong halangdong ministro ang bago nindot kang programa sa bagong ngalan sa atong Ginoong Kristo Ministro Santo Papa Paulino Kagapay busa direta sa panahon ni Kristo siya ang panahon walay mito siya ang pagwaling amingon siya nga Juan kapitulo 10 bersikulo 30 mingon siya ako ug ang amahan usara wala man ang mga tao. Sa Juan kapitulo 10 bersikulo 33, ang mga Parisyo, ang mga Hudyo hinuon namunit og bato. O sa ilang gibuhat, ilang gibato si Kristo. Mingon si Kristo nga ngalan niyo man kung batoon. Ingon ang mga Parisyo, siya batoon kanamo dili tungod sa imong maayong binuhatan, kun dili nagpasipala ka batok sa Dios kay tao karaman unya apa nagpakadiyos ka. Usa mingon si Kristo sa Juan kapitulo 14 bersikulo 11. Isa kung dili ka mumutuo nga mahan ani as sulod nako, tuin na lang ninyo ako pinagis ako mga buhat. Sama ni Ministro Paulino Kagapay karon. Kun sakit kay sa inyong dalunggan sa padiyang mingon mig the new name of Jesus Christ. Saint Pope Paulino Kagapay mubagteng sa iyong dalunggan dili mo muto. Ay tuin na lang na iyang mga buhat kay sa 45,000 ka iglesia karon wa na tay matudlo nga nagtugan sa tibok kamatuoran, nagbuhat sa buhat ipabuhat ni Kristo. Kay doon na magoy panultiyon, action is better than words.
Unya, ang iglesia karon nga 45,000 nga narehistro sa Security Exchange Commission, puro rasulti. Unya, wala magbuhat. Musa mingon si Kristo sa Matthew 23 versikulo 3. Siya, tuoy ang ilang ginasulti o ilang ginawali apan ayaw buhata. Kay sila musulti lang apan dili mo buhat. Ngano man ang higalag igsoon? Kay ilang doktrina sumala sa Matthew kapitulo 15 versikulo 9 kay ang ilang doktrina minugda lamang og tao. Dili pagbuot sa Dios, dili doktrina nga gikan sa Dios. Busa atong kuano higalag igsoon atong timbang-timbangon ang atong pagpangalagad. Basta nunyag napaingon ta sa duhay-duhay. Napaingon ta sa kwarta-kwarta. Napaingon ta sa tarak-tarak, mapaingon ta sa walay-walay kaluwasan. Diha jud ta mapaingon sa tinuray nga kaluwasan, tinuray nga kamatuoran. Di kana kayong si Kristo nga siya ako ang dalan portahan ug ang kinabuhi. Sa diyang nakasubay na kasadalan ni Kristo, sa diyang nakasulod na sa iglesia ni Kristo, tagahan ka ni Kristo kinabuhi. Usa may ihatag niya kinabuhing material ug espiritual. Mao na higalag igsoon nga akong pagpadasig ninyo nga tuwi saligi ministro Santo Papa Paulino Kagapay bagong ngalan sa atong Ginoong Hesukristo maoy matuod nga iglesia nga ang pinili nga nasod giluwas o gipasiguli. Isaias 43 heading. Kay mao man ni kamaturan kay kinsa magoy nakabuhat ron sa buhat ni Kristo? Kun kamo nagbasa mo Biblia, ang Biblia nga gipangsulat diri ang mga kapitulo, mga bersikulo nga gibuhat ni Kristo, mga theory. Pero sa aktual wala mo makakita ngano man na. Kay wala man gud ninyo mo padayag ang bagong ngalan sa atong Ginoong Kristo, pero kami nakakita mi aktual. Kanang gisgutan sa Roma 12:19 ngadto sa 21, kon ang kaaway gigutom pakanon, kon ang kaaway gihuaw paimnon. Amo nang nakita ni Ministro Paulino Kagapay, sa diyang gisumbag yang mata, black eye, sumbag yang ilong dugo. Sumbag yang baba kadugo. Pag uli yung sa maniya, iya bang gitakbas ang tao? Iya bang gilaparo? Iya bang gipuspusan? Iya bang gisipa? Iya bang gibundak? Iya bang giugsok? Wala. Yung sa mayang gipagbuhat. Kaya ang kaway kung gigutom kuno pakanon kung gihaw paimnon man, yung sa niya gakuha sa giniktan niyang manok o kung sa yang nakuha nga hayop gihatag niya atong tawhana. Mao nay kamaturan higalag igsoon. Ang uban maingon po sila nga kadto si Tatay Ungkoy Agapay, ako mismo kakita jud ko ato nga maayo jud tong tawo. O maayo, siya maayo. Pero wala siya magbasa sa Biblia nga katud ang pagkamaayo ni Ministro Santo Papa Paulino Kagapay. Mao daytoy buhat ni Kristo. Nga mao daytoy aktual nga buhat ni Kristo nga dili mo lingkod sa maayong lingkuranan, dili mo kaon og hamiling mga kalanon, nagpaubos ng kaugalingon. Pilipos kapitulo 2 bersikulo 4 ngadto sa 5 nga siya wala magtagas siyang kaugalingon nga kahimtang, kundi kahimtang sa uban bisan siya naglungtad sa kinaya sa Dios apan siya nagpaubos siyang kaugalingon. Mao nay kamaturan higalag igsoon. Busa mo'y saligi, mao'y tuoy ngano man higalag igsoon. Kun sa diyang musalig ka ni Ministro Santo Papa Paulino Kagapay, dili lang kining dipulog sa 6 hektar diya sa sikayab nga yuta yang mapalit daghan pa. Kun imong saligag tuan. Dili lang kana mo yang proyekto nga magama daghan pa kun imong saligan. Pero kung dili nimo saligan na makatabang sa ginagmay, mao biya na kiniamong parapol karon. Giniamong padula diri sa Dixkide o bisan na asa nga mo ng programa. Gimo na pwede biya unta namo ni himuon nga tagsa-tagsaon mo hatag pero dili namo mahimo. Dili mahimo ni Ministro Santo Papa Paulino Kagapay ngano man gamay lang ang panudlanan. Gihimo na lang niya sa ingon ani nga padula aron ang mga tao walay pinalabi. Patsambahin na lang, doon makatuon pa po mo Biblia. Busa, abrihan na to itong una-una kasing-kasing. Dili na to siradan. Akong pabili ninyong teksto, Proverbio 29:12. Kung ang usa ka pangulo maminaw sa kabakakan, ang tanan niyang katawan mahimong daotan. Busa, kung ang amahan magpasan siyang anak, kung ang amahan masipyat gani pagtikang, ma-slide gani ang amahan ang anak, sigurado yun mapuspos. Kung ang imong pangulo, wala magtugan sa kinatabuk ang kamaturan, gitabunan niya bakak ang kamaturan, sigurado, ang butaw nga magaguyod og butaw silang duha mga hagbong sa gahom. Dalaygon kang buhay nga Dios. Amen. Amen. Ug karon ato ipadayon nimo dia Sister Zelona. Okay, daghang kayong salamat sa atong igsuon Baldomero Rubia sa maunihang pamahayag no. Klaro og tin-aw ninyo nga nadungog mahitungod sa pagpamahayag niya sa bag-o ngalan ni Ginoong Hesukristo, mahitungod pud sa buhat ni Ginoong Hesukristo. Mao ra magyud ang pinaka-importante mga kaigsuonan. Kay nga no man
Paunsa nato mahibaluan ang tinuod nga pundok nga gitukod ni Ginoong Hesukristo, very simple ra kaayo. Kana ra iyang hiyas, taras ug batasan, then kinahanglan magnunot gyud sa unsay sugo sa atong Ginoo mga igsoon. Ug unsay iyang kabubuton mo kinahanglan mo gyud sundon unya. Kung nagtuo mo ni Ginoong Hesukristo nga mao inyong savior ug manluluwas, unya di pud mo mutuo sa bag-o ngalan ni Ginoong Hesukristo. Sayang lang gihapon mga kaigsuonan. Tuo mo ni Ginoong Hesukristo, tuo pud mo nga si Ginoong Hesukristo dunay bag-o ngalan. Kay siya gud mismo nagdeklara sa Pinadayag 3:12 nga dunay gyud siya bag-o ngalan. Ug igasulat ko diha kaniya ang akong kaugalingon nga bag-o nga ngalan. Ayon na ninyo pangitaan ang nahasulat. Kay niingon na gani siya kung isulat pa niya ang tanan nga iyang kaagi bisan pa ang tibuok kalibutan dili ma-insakto. Kulang pa gani. Mangita pa man mo klaro na ning among gisulti nga si Ginoong Hesukristo naa na siya bag-o ngalan. Mutuo mo ni Ginoong Hesukristo, tuo ang iyang bag-o ngalan kay diha man ta mag-usas bag-o ngalan ni Ginoong Hesukristo. Kay wa may laing pinili nga kasaligan Pinadayag 17:14 kana mang bag-o ngalan ni Ginoong Hesukristo. Santo Papa Ministro Paulino Ungkoy Agapay, diha ata mag-usa ang iyang bag-o ngalan kay naa diha ang kalinaw ug kahusay. Mao nay tinuod ug matuod nga maayo mo bahin-bahin ug mo apod-apod sa butang sa Ginoo. Pilipos 2:4, dili siya maglantaw sa iyang kaugalingong kahimtang kun dili gitutukan niya ang kahimtang sa uban mga kaigsuonan. Abrihin ninyo buksi ang inyong mga huna-huna ug kasing-kasing. Igsuon, kung nakasunod mo sa kapitulo ug bersikulo nga gibuhian sa atong igsuon, Brother Baldomero Rubia. Gamay lang ang bersikulo o kapitulo ang iyang gibuhian. 30 lang kabuok mga kaigsuonan. Kining pulo nga asa man ni nato pwede makaplagi sa Biblia. Ang karnero nga gitakbuyan sa sakit, wala ninyo paliguna. Ni tambali ninyo ang masakiton. Ug ni bugkusan ninyo ang nabungguan sa bukog. Ni pabaliko ninyo pag-usab kadtong ginapatlaag sa halayo. Ni pangitao ninyo kadtong nawala, apan uban ang pagpugos ug kabangis, giharian ninyo sila. Asa man nato pwede makaplagi sa Biblia. I-send lang ang inyong tubag sa 0946-249-5249. Okay, Brother George, good evening to you. Good evening, sister. Okay, it's your Thank you very turn to much. speak. Thank you. Okay, take your time now. Thank you. Last week, we started to speak a little bit about idolatry. Idolatry is the worship of idols, the worship of pictures, statues, stained glass, anything physical that the worshipper believes is a deity, a god of some type. Now this is ancient, probably the very first religion in the world, which was in Sumeria. Sumeria is the oldest civilization. It's approximately 5,600 years old. It no longer exists as a civilization. It's in what is now Iraq, southern Iraq. Abraham came from Sumeria, from a city called Ur. Those people, the ancient Egyptians, the Chinese, the ancient Indians, even today, worshipped and still do in many countries, idols. What is an idol? Now, our Lord describes idols very, very much in great detail in Isaiah, specifically chapter 44. He talks about wooden idols. Now, to start with, many years ago, thousands of years ago, before the discovery of metal, precious metals like gold and silver or iron ore, there was wood. Trees existed. And the very first idols were made of wood. And God addresses this in Isaiah 44. I went over this a little bit last week.
but just to refresh your memories. And it's God has a wonderful sense of humor. He talks about a carpenter making wooden idols. Now, firstly, he says, okay, a carpenter would take a piece of wood, a big piece of wood. He can use this wood to make a fire. He could give that piece of wood to a blacksmith. A blacksmith, ancient profession. A blacksmith is an artisan, a professional man who makes horseshoes. Now, horseshoes are very old in terms of culture. Horseshoes existed thousands and thousands of years ago because horse hooves, feet, chip very easily. And so somebody, thousands of years ago, came up with the idea of making iron shoes in the shape of a semicircle and nailing them to the bottom of a horse's foot. It doesn't hurt. A horse's foot is cartilage, just like between our bones. There's no pain involved for the horse, but it protects the hooves, the feet, when a horse is being ridden. And the profession, the person who does this is called a blacksmith. Now, and it's very interesting because God talks about, in Isaiah here, two professions, the carpenter and the blacksmith. In order to make a horseshoe, of course, you have to have a fire, very hot fire, because you have to shape a crude piece of iron into a semicircle. And you have to cast nails. You have to make nails, shape them. It takes a lot of heat. God talks about two different kinds of idols. One of wood, the other of metal. The older one, of course, wood. Wood was discovered, trees have been around much longer than the discovery of gold or silver or iron. And our Lord, and I always laugh when I read this, he says, look, think about it. He's telling us when we read, reader, think about the following. You love idols, and he's talking to us, but also to the ancient Israelites who were idolaters. They worshipped idols. Then God appeared to Abraham. Abraham converted them to the true living God, but then many of them went back to worshipping idols. And here in Isaiah, God is trying to persuade through this great prophet Isaiah, who is speaking to the Israelites who still worship idols or who went back to worshipping idols. Look, you take a piece of wood and you make a fire from it. You give it to the blacksmith, make a huge fire so that he can melt down the horseshoes. And you can also warm yourself in the winter at this fire using this piece of wood from a tree. It burns. What happens when it burns? Well, it creates heat, but on the other hand, it is destroyed. Once it's burned up, you can't use it again. It's ashes. It is black charcoal. And then, what does the carpenter do with the rest of the wood? He takes it and he carves out an idol. And God says, okay, now, I'm a little confused, God says, about you idolaters. This is a piece of wood which burns so easily. You've used it to warm yourselves at the fire, for the blacksmith to create a very hot fire so that he can shape horseshoes. And
Then you want to take the rest of it and make it into a godly figure that you kneel down to and worship. But this, you've just admitted this is just a piece of wood. It has an expiration date. Expiration date. That is everything in the physical world. Everything in the physical world has an expiration date. Our sun has an expiration date. It is, and every astrophysicist can tell you this more or less exactly, 10 billion years old. And this kind of sun, it's called a yellow dwarf, there are many different kinds of stars, has a lifetime and an expiration date. Our sun will burn up and destroy itself under its own weight of gravity in about 2 billion years' time. Okay, that's a long time, but it will no longer exist. Look at night at the universe. You see stars. They are nothing more than suns, just like our sun. Some are bigger, some are smaller, some are hotter, some are cooler, but they all have expiration dates. This is very important. Reading Isaiah here from this carpenter and this blacksmith, piece of wood, and later on I can quote, piece of gold or silver. Gold and silver have expiration dates just like wood. They disintegrate over time. It can take millions of years. It doesn't matter. The time is not important, because if you want to worship a God, a supreme being, surely that supreme being should not have an expiration date. He is supposed to be eternal. Never born, never dies, always there. No lifetime, although he is alive. He is not material. This is what God is trying to tell us in Isaiah 44. He starts off in a very mundane way, talking about a carpenter and a blacksmith and a piece of wood and a piece of, later on, a piece of gold. But he might as well be talking about the sun. That's still material. Materials all have expiration dates. Now, this is important to me. I'll tell you why. People ask me sometimes when they hear me, prove that God exists. Okay, I will, right now. Let's go back. Let's take a scientist, atheist scientist, who does not acknowledge the existence of God. Let's ask him about the beginning of the universe. How did everything start? Was it always there? Well, no, that's impossible, because everything has an expiration date, which means it also has a beginning. If it has a death, it has a birth. All material have deaths and births. Our sun was once born. Our earth was once born. The moon. Everything physical has an expiration date and also a birth date. Okay, so the universe at one time, and every scientist will tell you this, did not exist. Did not exist. There was no sun, moon, earth, no materials, and there was apparently no space and no time. So I asked my scientist, atheist friend, all right, before the universe, what was there? Was there anything? Because according to you, Mr. Atheist Scientist, the first law of physics is you cannot make something from nothing. If there was nothing before the universe, then how could the universe be created? You cannot make something from nothing. Every artist will tell you this. You paint a picture, you need paint, a paintbrush, and a canvas. Whatever you make, big or small, you need raw materials. Now, every scientist who studies the stars will tell you, there was, in the beginning, a Big Bang. Big Bang. What is that? Well, that was the beginning of the material universe.
I say material just to emphasize, all the stars, planets, everything were created by this Big Bang. So I ask the scientist atheist, how did the Big Bang come about? How was it created? And what was there before the Big Bang? Again, you can't make something from nothing. The Big Bang was the beginning of creation. It was an explosion. Now, that's fine. But what was there to create the explosion? Did someone light a match? This is a heck of an explosion. It's all the material in the entire universe at one time exploding outwards, creating what we see today in the night sky, for example, all the stars, our sun, etc., us. So I ask again the scientist, what was there before the Big Bang? And he would say, well, for a long time we didn't actually know. I say, now just a second, you're a scientist, you're supposed to know everything, especially what there was before all of reality, which is what we're talking about. So scientists, atheists have come up with something called a singularity. Funny word, didn't exist until recently. A singularity is something they don't really understand, but it existed before the Big Bang. Before the universe was created, there was something. Something, a singularity. They don't know exactly what it is. It's just a word. Do you know what it is? God. How could the Big Bang happen unless it was created? And if it was created, something or somebody created it. It happened, yes, but before it happened, before the Big Bang, what was there? There had to be something. That's number one. Number two, again, you cannot create something from nothing. And yet, something was created from nothing. The Big Bang was created, and before the Big Bang, there was nothing, except this singularity, which was apparently, according to the scientists, not really physical. That's what makes it different. God, as we know, the real living God, not an idol, is purely spiritual, not physical at all. So the atheist scientists are starting to, and I won't say become religious, heaven forbid, I'm not going to say that, that would insult them, but they are starting to question their own theories, especially something as basic as the beginning of reality, the Big Bang. This, to me, proves that God exists. You cannot create something from nothing unless you are spiritual. No physical intelligence can create something from nothing, because how was that physical intelligence created? Also, if we look at the Big Bang, and they're able to trace it, by the way, through X-rays, which were created from the Big Bang, if we look at the stars, the moon, the sun, the earth, something called gravity. Now, gravity attracts. I have a pen in my hand, I drop it, it'll fall to the floor. The sun must have a tremendous amount of gravity. There are asteroids, comets, which pass by the Earth. Some of them go through the atmosphere and burn up, but the point is the Earth's gravity attracts them. So why doesn't the moon fall to the Earth and the Earth fall to the sun? Everything is held in position. The moon, interestingly enough, and it's the only moon in our solar system, revolves around the Earth once a month. It also revolves around itself once a month, exactly. And because of this precise revolutionary precision, the tides go in and out of the oceans.
and then there is life. The more that scientists analyze the universe, the more, to me, is proof that God exists. Mars. We now have a couple of little machines on Mars. Little, I don't know what you'd call them. They're not cars exactly, but they look a little bit like cars. They roam around on wheels. There are no people there, of course, but they're controlled by people here on our planet, and they move slowly, but they're able to take pictures, and they show us a landscape which is completely deserted. There is nothing there. Mars is so far from the sun that the temperatures are approximately minus 500 degrees. Then other ones go to Venus. They've found out that Venus has an atmosphere of sulfuric acid. Sulfuric acid eats everything that is in it. Everything. That's why so far they've not been able to send any sort of space vehicle to Venus to roam around. But there are pictures of mountains taken from orbit of Venus. Venus is so close to the sun, it is plus 1,000 degrees Celsius. Mars and Venus cannot support life. Jupiter is huge. It is a gas giant. So is Saturn. I could go on and on. There is nothing in our solar system which supports life except this planet. The stars. People say, oh, well, there must be planets there. Well, maybe, maybe not. They are so far away that it's taken, and they measure distances from the stars in light years, which is the amount of time, the distance it takes for 1 year at the speed of light, which is about, I think it's 300 kilometers a second. Many of these stars burned out. When you look at the night sky, you're seeing a recording which happened long ago. And these stars are bright. They are huge. My opinion, all of this shows intelligence. An intelligence which existed before the Big Bang and which created the Big Bang and the stars and the moon, Venus, Mars, the Earth, you and me. Life is too complicated and too precious for it just to be an accident. This is what God is saying in Isaiah, believe it or not. He is comparing the physical world to himself, the spiritual world. And again, the physical world, everything physical, all of nature, I don't care how small or how big, has an expiration date and a birth date. It is born, lives, and dies. But there was something before birth dates and expiration dates. The singularity, the scientists call it. And I'll quote from Isaiah, if I have a little time here. God himself is desperately trying to persuade those Israelites who went back to worshipping idols to come back to him. And he says, again, this is chapter 44, verse 9, all who make idols are nothing, and the things they treasure are worthless. Those who would speak up for them are blind, they are ignorant to their own shame. Who shapes a god and casts an idol, which can profit nothing? People who do that will be put to shame. Such craftsmen are only human beings. Let them all come together and take their stand. They will be brought down to terror and shame. All right, rather emotional.
But then he goes into some details. The blacksmith takes a tool, this is verse 12, and works with it in the coals. He shapes an idol with hammers. He forges it with the might of his arm. He gets hungry and loses his strength. He drinks no water and grows faint. The carpenter measures with a line and makes an outline with a marker. He roughs it out with chisels and marks it with compasses. He shapes it in human form in all its glory, that it may dwell in a shrine. He cut down cedars, or perhaps took cypress or oak. He let it grow among the trees of the forest, or planted a pine, and the rain made it grow. It is used as fuel for burning. Some of it he takes and warms himself. He kindles a fire and bakes bread. But he also fashions a god and worships it. He makes an idol and bows down to it. Half of the wood he burns in the fire. Over it he prepares his meal. He roasts his meat and eats his fill. He also warms himself and says, "Ah, I am warm, I see the fire." From the rest he makes a god, his idol. He bows down to it and worships. He prays to it and says, "Save me, you are my God." Here God is really going into great detail for those who worship idols. Now, there are many faiths who in their own churches have idols. Statues, for example, made of wood. Some are made of plaster, some of gold, silver, doesn't matter. Now, God is saying, fine, go into the church, look at this idol, shout at it, scream at it, tell it to save you. If you are sick, say, "Make me better, make me well." Will it do that? Does it raise its hand? Does it move? It's dead. It is just a piece of wood which can be put into a fire. It will burn up. You can warm yourself from the fire which you make from destroying this piece of wood. Gold can melt, so can silver. This is very important to me, because from something so mundane, so normal as a carpenter, a blacksmith, and a piece of wood, I then see stars and planets and the Big Bang. It's all the same. It's material. It doesn't matter if it's a small piece of wood, a piece of gold, a chunk of gold, or the sun. Everything material has an expiration date. You put a piece of wood in the fire, all you're doing is hurrying up that expiration date. You're destroying it. If you leave it in the forest, sooner or later, the elements will destroy it. But it will die. That is what God is saying here. But God cannot die. He was never born. He will never die. He has no expiration date. God is the only, let's say, concept in the entire universe which has no expiration date, because he is not material. He is not a thing. He is pure spirit. In the Bible, God does his best to explain to us, we poor creatures with limited intelligence, he tries to explain to us the difference between the material world and the spiritual world. Now, the material world we understand, as I've just explained. Spiritual world, much more difficult. What is spirit? Well, spirit, as I've said, has no birth or death. Excuse me, It is Brother eternal. George. Excuse me. Our time now is over. It's up. All right. Oh. Thank you. We'll continue next week. Yes. Thank you very much. If you drive carefully, stay healthy, and God bless you. Yes. Amen. Thank you very much. Amen. You're welcome. You're welcome.
Okay, daghang kaayong salamat sa atong igsuon Brother George Switzer sa iyang maong pamahayag mahitungod sa balaang kasulatan mga kaigsunan. Maog kadto ang wali sa pundok pinili nga nasod giluwas ug pahiuli hinaot nakakuha mo og mga ginagmayng pagtulunan bisag dili na lang kaed ako nga hinaot sa inyohang pagkatulog inyo tong mabalon unya mamalandong mo mga kaigsunan sa mga pulo nga ilahang giluwatan. Karon mga kaigsunan kay niabot naman ta sa maong takna ni naman gyud nimo tugot mga igsuon katong atong pangutana ato to siya nga mabasa sa Ezekiel 34:4 mga igsuon. So kining ato kay paunhan na lang man ang wala pod makadaog karon sa sunod higayon na lang pod. Ang una natong nakatubag sa maong pangutana mao ni si Wilginda Bukayaw sa Santa Isabel, then ang ikaduha si Jenny Babe Ilio sa Santa Filomena, then ang third si J Bukayaw Santa Isabel ang gihapon mga kaigsunan. So daghang kaayong salamat sa inyong pagpaminaw. Ako magaingon kaninyo, dalaygon ang Dios ug ang tanan magaingon. Amen. Pasko ay sumapit, tayo ay mangagsiawit. Ang pagkamanggihatagon mao ang bunga sa pagkamanggi huna-hunaon. Kini ang nahimo tanggawi sa matag tumaw sa Pasko. Busa karon nga katuigan ipakita ta ang atong pagkamanggihatagon pinaagi sa pagsabwag og positibong panglantaw sa umaabot nga tuig 2021. Ug ipakita ta usab ang pagkamanggi huna-hunaon pinaagi sa pagpabati sa atong hugmag pasalamat sa atong isig katawo. Sa ulugon tang luwas ug baskog ang Pasko 2020 ug ang bag-ong tuig 2021. Mga pagpanghinaot gikan sa RPN DXKD Radio Ronda. Magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay magbigaya. Gikan sa Radio Philippines Network, DXKD Broadcast Center, Juliana Building, Gonzales Corner, Lopez Haina Streets, Biasong, Dipolog City. Kini ang RPN DXKD Dipolog 1053 kHz sa atong AM radio band. Ang pinakauna nga radyong original, RPN DXKD Radio Ronda. Kusog Dipolo. Ladies and gentlemen, good evening. This is DXKD AM of RPN, a commercial radio station owned and operated by Radio Philippines Network Incorporated with a power of 1,000 watts under license number BSD-0782-2017 by the National Telecommunications Commission, valid until 31st of December 2020. DXKD Studio is located at second floor
floor Juliana building in the corners of Gonzales and Lopezina Streets, and the transmitter site also located at Gonzales Street, Biasom Dipolog City in the province of Zamboanga del Norte, Philippines. DXKD of RPN is maintained and operated by the following engineer and technician duly licensed by the Professional Regulation Commission and National Telecommunications Commission. Chief Technician Engineer Gary Armada Pegarido with ECE license number 13285 and First Class Radio Telephone Operator Roel Bicol Bukayaw with license number 93-1PIX-6272. DXKDAM is now signing off. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem.